Makapadugang sa kasadya sa atong pagpahigayon sa Sinulog Festival ang presensya sa atong mga Kapuso Stars. Ani karong adlaw dinhi Sugbo ang nagbida sa maabot nga Kapuso drama nga My Guardian Alien. Sa usa ka media conference miatubang silang Gabby Concepcion ug Max Collins. Midapit sila sa mga tumatan-aw atangan ang science fiction o family drama nga konsepto niini nga siguradong makapahok sa mga tao. Kini sab ang comeback project ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ug matod ni Gabby ug Max enjoy sila nga makatrabaho ang usag-usa. Unang higayon samtang laing bibisita usab din ni Sugbo si ultimate star Jeneline Mercado. Siya ang bida sa Kapuso drama series nga ang talagsaong konsepto ang Love Die Repeat. Magkauban niya sa serye si Sian Lim at tangi sila sa mga Kapuso sa nagpadayon nga Kapuso Mall Show sa Ayala Terraces karong mga orasa o panigurong malingaw kamo. Madugangan pa ang kamabulukon ang kasadya sa Kapuso Fiesta. Then maganda ang experience namin, of course, Sinulog every year. Actually, I was excited to have been invited by Regional to come here. It's my first time playing kontrabida sa teleserye, so it's something new for me. Isa siyang, I would like to say, entrepreneur in a sense. She has an entrepreneur spirit and she comes back to her province from the States to visit her long-lost love, si Carlos, played by Gabby Concepcion. Senyor, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa mga GMA shows. Gabi-gabi po yan ang Love Die Repeat, 8:50 p.m. sa GMA Prime.